si kanhi provincial board member sa among distrito o karon kandidato pagka Mayor Toledo mo ni unang nitabang sila ha. O niya incumbent Toledo City Councilor Ayan Sambo. Kunsel, may buntag. May buntag boss o ka, may buntag sa tanan nimong sukintig paminaw. Kumusta? Okay lang yun may taon dire kunsel pero ang ako lang nasubaan kay ang katong bata, amahan bitaw sa bata ni text in town. Actually, di pa dire gani ang text sa iyang wagin ako ni i-delete kay ako nang forward sa kuan kanang hingtungdan kabahin aning kuan kabahin aning intong iyang anak nga napungkol o niya ang dimension sa iyang text kamura daw ni former Mayor Daydi Sambo ang unang nakatabang og wa nay lain ang gikasubo nila kay kadto daing mga nurses, nurse og doktor gipadyote og balik samtang wa pa mo man ang investigasyon. Sir, unsay inyohang plano niini pagkaluoy pod in taon sa bata ang hangtod karon? Wa gyud ay hinabang nga naabot gikan sa National Government Agency in particular kanang Department of Health. Go ahead, board, palihog ko unsay inyong plano niini sa council ug unsa po'y inyohang incumbent pa man kaniha sa konseho karon unsay imong plano nga karon election ban man? Kuan boss o ka, sa akong sa katong imong gisulti nga murag nakabalik na ang kuan. Mao sa na akong nadunggan nga katong nurse attendant o doctor nga nakabalik ni balik ng duty sa atong city hospital. Ako sa nang i-confirm yun kung tinuod ba na pero so far sa akong mga nadunggan nga nag-duty na gyud daw kuno. Unya karon as far as I know sa gikan pod sa amahan sa bata nga as of now wala pa official and final nga report ang gikan sa DOH bitaw sa kabahin atong katong kabahin atong hitabua. So maosad nay nakapait kay ang abogado nga kining gustong mo handle sa kanang kasuha with regards sa mo'y gihangyo pod sa pamilya, dili pod siya makaproceed without sa katong report sa DOH. Correct, po. yes, Yes, okay. Mao man to ilang basihan sa ilahang legal action nga pagahimuon. So, mo na siya nakastall sa tanan-tanan yun, whatever plano sa pamilya. Basta ni sura man ani Bordayan, abi nimo og imong tanawon ba? Luoy kayo ba? Luoy, gawas nga luoy kayo ang bata, 6 anyos, ako nang giingon dire. Hangtod ni siyang matiguang, sakop lagi ni siya sa persons with disability. Now, Yes. kani mahitabo Bordayan ang urgency unta sa tabang sa ngadtos pamilya ba. Bisan lang kani bitong artificial leg lang unta nga mahatag pero kamo dili sa imuhang habig maglisod san mo paabot ang aros tabang kay election ban man. Pero og makapangayo tingali mo exemption kay gimension sa amahan nga ang unang niresponde og tabang ikaw og si kanhi mayor karon kandidato nimo pagka vice mayor si Mayor Daydi. Karon board ang ilang intang concern is kana bitong maintenance bata o niya kana bang ang plus ang kana lagi nganong gipabalik og duty under man ta ni Toledo City Government ang hospital diha. Ang question og kinsay nagpabalik og duty niini nga wa pa man mahuman ang investigation. Mao nay pangutahan na busok ka kung kinsa ang nagpabalik or unsa ang kuana na it's nana sa executive and sa Toledo City Hospital Management. Kung kabahin ana kung nganong ning ana ba ngani nakabalik og duty without sa kuan pa basin ana sila official findings unya wala na nila paibawa ang katong pamilya o so ana ba so right now in kuan pagyapon kanang blanco pagyapon ang pamilya with regards to that kay kuan mabito akong ginantong amahan nakita mami kausa kunong kining watwata lang gyud na niya kung mahimo atong sige follow up ang DOH gyud ana kay ang last niya nga kuan na nakuno sa legal department sa DOH niya pagka-follow up lang kuno ingon na bitaw so niya mura magtaod-taod na bagunto busok ka
Totoo na, yes, di anak biya mi. Unya, So, kaya, doon napamaganin na naka-post pa man sa among platform sa social media. Unya, ang pangutanan nini, karon kung mamatod ang sadan, kadtong nurse nga nagputol, niingon nga na-infected ang samad sa bata. Actually para sa backgrounder lang board, nga naminaw, nga wa kasubay aning mga istorya. Katong bata, wag ito matunog og bildo. Nasabod lang ang iyang batiis sa bildo. nasabot. Yeah. Oo. Nasabot ang batiis, yun mo itong iputol kay na-infected daw. Pero ang question ini, what if ang findings sa Department of Health, guilty ang katong maong nurse, including katong doktor, kung sa may tangtangon nga lisensya sa nurse, gawa mo to yung lisensya? Dili man to nurse, di man to siya nurse. Kung sa mo to? Maram siya kanang nurse attendant to siya o therapist o sa di kay ko kakuan sa background gyud Paita. sa katong tawana. Ang lisod pag yun board, kaya ang inyong mayor, kami dirihan, naning kamot me, nga maka kabot sa iyang linya, maka hinabi me, mapatubag na mo sa aning, kuan in taon, reklamo in taon sa mga ginikanan, apan mo mag, di yun mo tubag. Ba? Even ang iyang husband na ami, kung city councilor man po na di ay, di po mo tubag yun, bahin aning maong isyo. So, wa may assurance nga mapahadangat sa mga paryente aning bata. Hasta kay doon naman tayo nag-ung-ung puling tabang sa department, kanhi assistant secretary sa DOS nga karon kandidata pod, but dili lagi kamo di mo kakuan. Pero ang problema lang ang assurance ang unta sa city government o ang mga pangunta na ila untang matubag. Yes, dapat yun unta nga maka naay katinawan na nagi assurance gikan sa bahig sa atong local chief executive kay ang siya magoy nahibaw sa tanan. Correct. Unya ikaduha, siya mo'y nahibaw kung unsa nay dagan sa kaso, unsay dagan sa katong investigasyon, unsay lakang ipanghimo nila. Ang sila ra magud nga na ba niya ang as far as council is concerned, wala biya kay may kuan Igo ra mo himog resolution, ordinansa ug uban pa. resolution Mostly ani resolution kinunta. Pero yes, problema anang pero resolution kung ipatuman ba pod. ay ang kanang resolution mo ka igor man sa mura mo siya request god Lagi. resolution Awhag ba? Awhagon Oh, ti ka awhag. nga di ka masay Oh. katog na sa mga opisina. Inana ra. Now, kanang resolution pwede mo na tumanon pwede di Yes. nga na bitaw kini man na ma-consider as balaod ang ordinansa. di Pwede na balaod. ito ipatuman Yes. dito. Now, So, Kani- mo na siya ang nakakuan ba? Mo sa nay murag nakapahugno po sa pamilya nga until now ang DOH wala pa'y kuan. Anya, walay kuan pa. ang LGU. Inga na bitaw. Oo. paiti board kay og balihon ka nato ang sitwasyon. Og ilang anak mo nahitabo inaani di ka na mo kasi considering nga gamahanan sila as city executive og ang councilor ang bala. Ano yan na bitaw? Mukisi-kisi gyud na. Oh, mangita gyud na sila pagi nga inga na kung sila hintungdan pero loy masad ang pamilya pod sa bata karon. Loy sad ba kay nanginabuhi ra gud taw nanabaho ra sa Tunisia. Uyay, Inga na ba, loy, no? maloy. Loy ba? Oh, so angay yung agakonon, angay yung suportaan o giyahan bitaw sa unsay buhaton. So, after aning election board, konselayan, unsay imong ipasalig. Bisag, ignon nimo ha, kaya dili naman pasalig ni kay kamo may unang ni-responde, kamo may nakahatag og tabang. Gani ang kanang kuan sa bata, gigamit sa bata karon inyo ham na ng former Mayor Daydi. Now, uman sa election, unsa may inyong matabang, o na may nag-ung-ung pa, nga, additional nga tabang, nining maong bata nga naputlas tiil. Kada siya busok ka kung palaron ta, angay gina silang suportaan gyud taon oy kay not only sa education, not only sa kanang kahimtang sa bata, tanan-tanan kay para nako kuan maguna siya murag biktima ba? Biktima. Biktimas kahanggaw. Biktima ginis kahanggaw. Biktima siya sa I don't know sa akong pagsulti. Sa para nako siya biktima siya sa bitaw sa kanang dili may pagkadala sa atong ospital ba. Loya. Angay lang yung taong tabanganan. Well, karon man gani magsige mata og ayuda ng pamilya kung ginatong ang katong amahan nga dong paibaw alami kung unsa pa imong matabang, unsa pa i-update lang gyud mi pirmi ba kay
looy masaguta magsige magitaw hangyo gitaw sila nga Luoy kayo, luoy gyud mga kayo. Di, gitabang ba. Oh. murag og ikaw amahan magtan-aw sa bata nga kaniadtong skill kaayo. Kiat kayo kay mao ginang bata, full of energy. Nya karon lusod na hinoon paglakaw tungod sa kadanghang sa mga personnel sa ospital ba't sakit kayo. Anyway, board ako na concern karon pati na atong aging mga adlaw kinilo na ang Sabo. Apil ining Toledo daghan sa diha. Unsay imong plano isip kung ikaw mo'y mamayor sa Toledo, unsay paagi nimo pagsumpo ano pag minimize man lang grabe hay kinilo naman. Grabe hay. Mo nay say usa sa problema sa atong syudad sa Toledo, Bosocano. Now, ang kuha na to is atong yung panghingusgan, tagag igong dakong pundo ang atong kapulisan. Yes. Unya, Dapat lang. ang atong yung kanang ipahingusgan ang atong mga barangay tanods. Usa na yun Bosoka kay sila atong himuon nga usapot sa magbantay magmatngon sa tanang kanang ingana nga mga aktibitas ang mga kalihukan sa mga durugista. Kay ang pulis god Bosoka gamay ra kay na sila diristo 100 na sila ha. Uy, So maya. gamay ra kayo. Oh, gamay ra kayo. Ya pila Taon, population unya, ninyo, board? 230,000. Uy, wa gani di ini 1:1,000, no? Oh, wala. Oh, so Ratio is one one policeman is for 500 kuan unta. yes, oh. Presidente. So mo na mo bitaw nang sa kuag yung kampanya o programa nga dili lang ang kapulisan kundi i-appeal ginato ang barangay tanods. O gyud unta, gyud. Ang kung swerte unta willing ang city nga mohatag og additional nga assistance or allowance sa atong mga tanods para gyud para pag kinikumbati batok sa ingana nga mga kalihukan batok sa droga, sa krimen kay kinanglanon yung tabang ang kapulisan na to. Oh. Board, di pa Not ko only- lang concern sa ekonomiya. Ang Toledo, daghan kay planta diha pero matud pas mga naam kay koy gagaw din na kanila sila buhay karuana na sa bato. Ang ilang tanaw, una, ang katong mag-uuma og mga mananagat unya matud pa nila ang Toledo, duwan-dungan man na pagkasudad aning Mandawi. Yes, mga 60 years tapan ang Oh. Toledo karon. Unya, matud pa nila, ang mga taga Toledo, imbis mo asinso na punan mananog ka, nahimog asinso ka. Unsa tan-aw mo board? Unsa imong ika-offer pa sa mga posibleng mga negosyante nga mutukod og negosyo na nadi na yung mga power plant, nadi ang minahan ug uban pang mga mga dagkong negosyo nationwide nga naa din ang nadi sa Toledo. Unsa imong ika-offer sa mga negosyante in terms of luna apil na ang mga kanang mga kanang na ang pasilidad nga pwedeng magamit matukuran nila. Kuha na busok ka, number one na is, first option nako is kaning pag-establish og export zone area. Nanata ana existing ato pa ginang pagkalapdan sa Dumlog ug Talaverang area kana siya mo na siya usa sa kining ideal kayo nga lugar para himuon natong export zone area para pon ana na to ipamutang Ang mga locators. mga locators. Oh, yes. Unya pwede sa atong option 2 pod is ato tong i-revive ang katong giplano na dugay na nga reclamation. Reclamation sa Na unsa atong naman syudad sa update Toledo. ato kadit ato sa ni sedbitan ko no board. Unsa may update ato di ay? Kuha to siya busok ka. Nanan siya pundo sa unang reclamation. It's around 400 million initial Oh. sa Toledo. Now karon gikuha ang pundo, gi-realign og laing mga programa. So, ang katong reclamation, wala na siya madayon. Uy. Pila man to ka hektarya unta board ang inyong plano? Kuanto siya mga 15-20 hectares. Dili punta na kayo dako di ay. Kanang Dili igo-igo kita na. ko. Initial to siya, pero ang general plan is mga more than 20 hectares, mga 100 hectares ang plano. So Pero makapadugang unta ni sa mga expansion sa mga negosyo diha kung pananglitan na nadayon. yes. Usag ito sa usag ito sa kanang driving force bito sa mga negosyante na to. Pero mo lagi na
gi-realign ang pondo sa other mga programs nga kuan. So, So wala na madayon. stilan. So kay ikaw gusto kang ibalik nimo ni ang maong plano. Yes, ibalik to nato. Pwede man mo spend ang city ana or pwede ta mag-partner with PPP nimo, oh. PPP ta. Oh. Oh. So para dili kayo dako gasto ang ato ang syudad sa Toledo. Mm-mm. So kana siya mo na ato ang mga lakang nga pagahimuon. Pohon nga at least na ay ato ang matagaan o kasulbaran ang unemployment sa atong syudad. Mm. Daghang yung makatrabaho once nanay mga investors, locators nga makaanha. Ya, balikan ko ning sa Talavera board. Dako-dako ninyo ang kaning giingon ninyong murag export processing zone. Unya do okay na ning papel ani if ever na ay mga locator diha. Nya pila man ni ka hektarya? Bana-bana nimo? Nanay first nga nag-apply ana Bosoka around mga 50 hectares. Uy. Ron. Oh. Kuwagod. Murag nag-ung-ung na dito sa kuan. Murag sa akong wako kibaw, murag na matingli sa Office of the President. Mm. Unya mo na siya ang kuan usa sa kuan kaning area. Napasay lang yung area pohon kung palaron ta nga angay sa gyud himuon nga export zone area tapad ana. So kani Tapad-ana. pastan dako ani posible magkuwang na ang mga kanang mga taga Toledo ang gikinahanglan sa manpower ano kanang mga trabahante. Pareha Yes, mos oh, balamban nga nang-import ng mga trabahante gikas lain-laing lugar. Yes, ang Toledo manggali mga taga Toledo narabaho man sa Balamban. Yeah. Na ba? So for sure dako gyud kay nagtabang pohon nga kung makuan lang tabangan gyud na sa LGU mapaspas na siya mapadali ang kanang export zone area nga ato Kuha ang ni giplanuhan. so doon na sila papareha man kanang tingali kung di kay ko familiar aning balaod sa mga processing zone export processing zone like aring Mactan pero sa kunay ba ando na sila 5 years nga tax holiday apan ang bawi mangud ani ang dagko kaayo katubang ang dagko kaayo kuan ani ang katong mga trabahante ang mga why trabaho makatrabaho sa ilahang area like Makatrabaho. taga Toledo. So, yes, ang tuyo na to na Bosoka nga inoon kanang export zone area wala man na siya wala man na income. Yeah, Ang city na wala gud oh. kay it's only 2%, 2-3% ra sa income. Pero ang driving force na to diha is ang employment o ang ekonomiya Yes, magdagan ang real estate unsa may paagi ni Bold, wala ko swito aning sa mga export processing zone. kuan depende na sa developer. Aha. Sila na ang developer na mo kuan. Kuha aning palit. so nagkinahanglan pa kana rong initially yung kuan 50 hectares. How about napabaylaing plano nga kuan? Napay napay laing dako pa kay area Bosoka sa lain nga sa silingan nga barangay. Mm. Pwede to siya gyud pagahimuon nga export zone area. So nga kanang Talavera. Pero ang taga Toledo, ilahaning storya dili na ako kay wa mo koy idea diya sa kakuwangan sa inyong gobyerno board. O Konsel Ayan, piting daghanang tubig naapa kunoy sa pangdako diha. Nya wa gyud po sige po sila kabo og layo kay wa po'y tubig unsa maning lakihan. Oh ba? Unsay plano ninyo? Matay. Wa man gud akong balikon ha. Ang kamong sa konseho, igo ra gid mong muhimo og mga balaod o balaodon sa inyong lokalidad. Dili mo Yes, kamo mo patuman. Now, Dili. unsa may imong himuon with former Mayor Daide kung siya po'y mahimong Vice Mayor? Way Kuha tubig. na Bosoka, ang kining patubig sa atong Toledo, under ni siya sa Toledo City Water District. Now, ang problema sa Toledo City Water District is usara gyud funding. Kwarta. Oh, Kay dili man sila basta-basta makaloan sa luwa, especially karon. Mag-loan silang luwa. Unya napas lang mga pending loan. So ila pag yutong kuha ng ilang loan sa una para sila makareloan na pod. So ang ako ang solusyon na is magmuwa ang TCWD o ang LGU when it comes to kung saan pagpalapad sa
sa patubig sa Mm. atong syudad. Mm. Oh, kay ang problema sa Water District kwarta man gyud. Pero di ba din pwede oh. mo appeal ang Toledo City Government mo gahin og kwarta para sa pipelaying ka na bang pagpangkuan og tubo o pag-create og mga dagko nga mga tinubdan sa tubig aron ma-distribute nga to sa kabalayan. Pwede rin yun unta. Pwede yun unta. Buso Oo. ka. Pwede magaling mag-drill ang LGU. Og tubig. Mag-drill Oh, tubig. Magbutag dakong tangke. Unya, hindi ko man. Magsabot pa ang water district. O sa man magsabot ta. Ako amaning bomba. oh. Okay. Inga na ba? Pwede man na nato. Hindi ko man. Pwede donate or pwede magsabot-sabot. Sige, bayarin ninyo. At the span of time, at least, ang LGU na ay gihimo nga lakang para pag-address sa kakulangan sa atong patubig. Mao nang inyo So, ano na ina na Toledo rin yun ka pirtin daghanag SWT. Ingon ko mga amigo na. Ingon sa nang Oh. SWT sa sitio ay tubig. So saro, So- bold akong sa kuan nimo. Kon mo daog ka ikaw murag sa among nahibawan ha, leading kaayo ka. Sukatan ka na mo dire kun di nimo mapatuman within your term. First term ha? Yes, sukmati ko. Kay, actually, busok ka, upat ra gyud na kabuok ang ako ang priority. Main priority. Hospital, tubig, trabaho panginabuhian, huwag ka nang limpyo nga panggobyerno. Moro gyud na. Kay, Di ba kung kaawahe? matag- Board, ganito lang kayo, di ba kaawahe? O mayroong kag limpiang panggobyerno or transparency, busog naman sila. Di ba kaawahe? Dili pa uwahi tanan tingali busok ta. Oy, ang napagitay panahon para pag-usab sa sistema nga kaning kuan na kayo. Kining kaingon ta ba nga wala na masubay sa saktong direksyon ba? Napay panahon. Pag transparent po niya, busog na bitaw kayo. Anyway, Board. Salamat sa kayo na, pero Board, palihog, amo ning hangyo dire sa amo ang mga kaubanan po nga nagpatabang in taon tong amahan og mahimo Board. Konsehal Ayan, even sa karong panahon na, dili pa ka mayor, og mahimo, og sa inyong matabang, nga kanabang, dili makalapas sa Comelec nga regulation tungod kay mga kandidato mo, kung hangyo ninyo, kinasing-kasing paghangyo ninyo para sa mga ginikanan o katong sa bata intawong na biktima sa danghag nga mga personnel ninyo, palihog lang kay luoy yung kaayo, tinuod lang. Yes, boss ka. Actually ako nang gikuha ng pamilya nga anytime dong text lang mo kung sa among matabang niya. Kami ako willing sa ko kung unsay ato ang Luoy, mayuda matabang sa inyo ha. Okay. Kuan na open communication na niya og sa akong mga kauban ang kanang pamilya. So, ang ilang pagsalig na anin yung tanan kay murag wa man kuno latag da in town speaker so Board, salamat kayo ha. Amo nang paaboton Salamat kay kay Boss Oka. gimintay na mo ang among contact with the parents atong bata inahanong amahan aron pud taon makapaabot pud mi og kuto pud sa among maabot dire gikan sa mga nagkainlaing ahensyang nasyonal sa gobyerno. Board. Okay, boss ka. Salamat kayo nimo ha, nga may buntag. Okay, salamat kayo. Salamat may Si buntag. kandidato pagkamayor sa Dakbayan Toledo, si karon incumbent konsehal Ayan Zambo.